Libuan ka mga trabaho ang gitanyag ato sa Kalayaan Jobs Fair karong adlaw sa managlahing lugar sa Mindanao. Ang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, tumong sa Department of Labor and Employment nga mapaduol ang mga job opportunities sa katawhan pinaagi sa job fair. Ang 21 anyos kasi Kayla ang labing unang hired on the spot ato sa Kalayaan Job Fair sa Dola 11 sa usa ka mall sa Davao City ato sa pagsaulog sa 127th Philippine Independence Day karong adlaw. Dili lang kay usa apan sa duha ka kumpanya siya na hire. Butang nga ihapang pilian. Bibiyahe pa og 8 ka oras gikan Cagayan de Oro City si Kayla pa Davao aron mangita og trabaho. Hinuon sulit ang biyahe kay makatrabaho na gyud siya. I am the one who's providing my family right now. So parang nag-initiate na rin po ako na ako yung tutulong sa kanila. Sumala sa Dola 11, anaa sa 2,542 ang bakanteng trabaho nga gidalit sa 26 ka mga employers. Sa mong ihap, 1,488 sa lokal, samtang 1,054 sa overseas. We acknowledge, encourage, and we highly recommend our employers partners who would provide us employment that our job seekers, particularly those youth, would landed on a very enjoyable and meaningful and gainful employment. Gatusan sab ka posisyon ang gihanyag alang sa mga college o senior high graduates. Gidagsa sab sa job seekers ang Kalayaan Job Fair sa usa ka mall sa General Santos City. Matod sa Dole 12, anaa sa 6,981 ang kinatibuang job vacancies. Kurasa 4,302 diini ang alang sa local employment sa 48 employers, samtang 2,678 ang alang sa overseas employment sa 13 legal overseas employer. Busa sa Yumilinya si City Noraida Ungay, nga buot mahimong customer sales representative. Gusto lang nako na mag-apply para nako'y bagong opportunity diri. Matod sa Dole 12, hagit kanila ang pag-auhag sa job seekers nga dili mamili og trabaho. Sinasabi naman namin always na sa trabaho, sa paghahanap ng trabaho, importante yung una, alam mo yung skills mo, i-assess mo yung sarili mo. And sana mapag-isipan din nila na tanggapin muna yung mga simple na trabaho and go up the ladder. Kapin usa ka libo nga trabaho, lokal ug abroad ang gihanyag sa Kalayaan Job Fair nga gipanguluhan sa Cagayan de Oro City Public Employment Services Office kon peso ug dole 10 sa usa ka mall sa syudad. Sagad sa mga misalmot gikan sa kasikbit nga lugar sa Cagayan de Oro City. Alang sa mga dili makasalmot sa job fair, karong adlaw gipahibalo sa peso Cagayan de Oro City nga ilahang dalhon sa ilang opisina ang mga job posting alang sa mga Cagayanon nga buot moapas sa pag-apply og trabaho. Sara, ang naguna o mga top local industries mao ang manufacturing, retail, kining nga business, process outsourcing o mga BPO, ingon man mga accommodation o food services. Sara. Okay, daghang salamat John D. Esteban.